Ay, salamat. Labot yung pinakaseksi akong sika, oh. Wow. Labi yan eh, yung lumot, oy. Gunit mo mga kabit, basin bahag mo po. Ay ka, nagbuhat na pog milagro. Hoy, sa'yo pa sa buntag, namayot na mo. Asa ba to ang mga sika na ko, eh? Lugay ba kayo? Alimay ka ng Oscaran eh. Kabalo nga inot kayo, baktas-baktasan pa dyan ta. May klaro ng Oscaran eh. Uy, nalabi Bibi Alba, oh. Ako sa loob daw, di naman mo droy. Ala, hindi mo kong baktas-baktas. Inot kayo. Kapalo ka, dili mo sulod ang sidecar sa inyo, ha? Dali na, sakay na. Hoy, Oscar, tamay kami. Naglurat ng mata ni Mira. Ah, ay blood pag si Bibi Alba, eh. Mura magigidugo. Ha? Naghanag iyaw-iyaw. Tamay kami. Maita na, baka sikat ang senior, eh. Plastar yan diha, Bibi Alba. Nga naman day. Magbabot ako sa mong kabit. Lain pa mo ikaw na ko ilas. Kabutan. Bantay bitaon niya, hindi ka kakayaon niya ha. Ay ka blaka niya. Nagkapalit ko og binarang capsule. Dugaya po tayo mga kabit oy. Relax na diha, Bibi Alba. Init kay ka ba? Alan, dugaya pa tayo makita. Uy, naabot na yung pinakapitik og sika, oh. Dako pa kayo kog baon, oh. Darling, ganina ra ka nagpaabot? Dah, ganiya na taon, darling. Sorry darling ha, na-late ko. Naligo ka manggo para fresh sa imong pananaw ba? Mao dyan na ganahan ako ni mo, darling, ah. Di pa riyali diri, oh. Hoy, naligo ko ba? Oh, bayo, naligo ka. Ali na, darling, sakay na. Hoy Oscar, maglakaw na ta ba? Bisag dugay pa tayo mga kabit ba? Nalay karon, alas 8 tong sabot. Unsa man si Oscar oy, kabalong lahi ka ng bagtasan. Wa na lang gyud nila hos. Paita ning sa kabihas nan ta magpuyo oy. Ay, thank you, Lord. Abot ako sa kasika, oh. My loves, wa man ka nila hos, kabalong init kaayo. Ana ba ko, ha? Dire tabit up. Ay tama lang, nakalimot ko. Sakay na. Darling, manlakaw na tay. Langayan man kay isa, basig unya pa to ba? Ah, sobraan mo excited. Wala tugod mo. Dugay pa to ba? Init ako lawas oh. Excited ba si Bibi Alba mo tilaw sa kuha, eh? Lagutan yun na ni Oscar oy, pabaktas-baktason yung taan niya ba? Ay, salamat. Labot yung pinakaseksi akong sika, oh. Wow. Labi yan eh, yung lumot, oy. Ayaw koy. Oscar, lagot yun ka ba? Pabaktas-baktason ko nimo. Diri ba to, sabot to? Reklamo pa nila ngayon oh. Isa pa kayo? Lugaya pa mga andar motora, eh. Yati, dili ba ko kabot? Gunit mo mga kabit, basin bahag mo po. Ay, salamat. Nabot na rin ta. Bukat kayo ba? Lugos ang kanawag motor. Tama na mo, abot na ta. Yati, kasagi nga naman dahil eh. Wa may naman sa hero diri ah. Kalasgaw ni trabaho ay. Uy, saba ron. Agay. Tuon doon ako, big. Agay, inaya, put. Anak ka, kaya ni mo. Ay ka, nagbuhat na pog milagro. Hoy, sa'yo pa sa buntag, namayot na mo. Patay na itao.